Kanyang laki din! Anyat ko lang pare. Ada chicks mo iji ilay? Uwin pare, nilos. Agbanbantay iti may sa paglakwan iti ukay-ukay iti palingkay. Oho, napintas mo ilaan. Ay katuwa na pare. Adaya mo chicks ko apangit. Awan, polos. Pau, anyan. Nagpintas anilos. Kasla ni Christine Reyes ko naman pare. Kasta. Ay, ibiro ka na mga roti chicks ko. Ay. Ay, agar aramid ka pare. Intun ko an maamuan ni Bagumaw. Awan mo lang araw. Ay, nasaan na mapasamak day ta. Amumutan kanyak. Nalaingak nga agilimod, iti palimod. Ala. Adayam amok to king ka pare. Ah, Barbie, tinagan na. Ngam niya, haganad ka. Sana balikan niya, tawa na sawak. Ngam si kangay, adda. Sapay kaslatig rin ni Bagumaw no makapungtaw. Oh, itaman pa'y akasta ti pormam lakay. Sa dino ti papanam. ay, ako adala papanan mi ka ni pare dino. Agsubli kami adagos, bakit? Papanan nyo, iji inuman. Bakit mo? Tunggal agsaw ka, inuman. Kat, anya pa'y lang ngay. Agrup-ro pa kayo mat nga arak kan babae. Anya? Da kayo ti tattao amatay no awan babae. Matay no awan ti arak. Nagadungay bagamon, imbis nga grup-grupat da tao. Di mo kayat adenggan ti bagbagak gaputapud no. Unain! Indakon! Bye-bye! Ay na, si kamot kayam ti bagbaga ni Dino agayam na. Bunadi nga nakapimpintas. Ay, siyak gam ni Robin. Naimbaga oras mo. Kas namat kan ka. Siyakmat ni Barbie. Ay, nice meeting nyo. Awan gayam. Ay, single ka pa eh? Wan manong, awan pa'y asawa. Sa anak amakyam amo iti sabali at tao. Nuadan asawa. Sa bagay ano kasta? Amang ano, siyak ti lalaki aparakan ka. Ha? Single ka pa eh? Amang pa asawa. Kasta ka din. Wan! Iswa, sapay la ko maata. Okay lakin ka, no bilang ta agdato na. Total, awan ba't asawa? Kahit kasano paray. Kasano ti panagamamuyo kan ni Barbie. Ay na pare, mayat. Napintas ni Barbay. Ay no, siksik ka nagpudaw. Kahit naalam di cellphone number na. Una, oray tinagan ti Facebook na kaintid na. Ay no. Nasayat ano kasta paray. Sapay la ko mataaklunan nakladya balasang. Wan pare. Uray nangisit ka. Ngam adamot lang am. Iso nga mo. Saan nga agpangadwa dayjay ang mga klon king ka. Anya? Ngam niya lalaingam ti mangilimay no bilang laan. Nakabutbutang ni bakit mo. Wan pare, don't worry. Amok na kitaan. Nanang, saan ka di nga imay nilakay ko dito eh? Ay saan mo tanakaw? Apay, napanan na kaday. Itay pa'y bigat apim manaw. Aging gay na, saan pa'y anagawid? Anya, sino nga'y ti kadwa na rimwar? Ni Dino agayom na, ni Dino matgayam. Ay na, no dayjay alalaki ti kadwa na, amo mo no sa Dino tinagturungan da. Amo mataan sipod pa'y, song-song dayjay agayom na. Nanang, siguradaw, napandamanan ijay ilay. Ay, damag ka nga da kano babae apaspasyaran ni Dino ijay kahit. Ang mga nuray ti asawam, adamatan paspasyaran na. Paliwa Josefa. Anya?
Bakit? Pasensya ka na. Narabyan na ka na gawin. Napanam? Hindi, bakit man? Sungod pa ila dataw, kasla ka tigren. Ha? Sa anak nga agang angaw. Napan ka man nagbabae na niya. Si Kamoy. Narabyan lang dataw. Babae adagaw. Ay na, amo kung ti ugalim, Bogs. Apay nga rot asaan mo nga ibaga, no sa dino tinapanan nyo kinidino, ha? Na bakit? Adala na pan mi na tindaran akasangan ti may sagayam may. Ha? Sigurado am lang ang apod no dagita nga ibagbagam. Maamwak lang nga damanin babae apagluklukam. Ha? Talaga apot dak dayta. Ah, Naaramid mo idin. Iso nga amok nga damanin aramidam asaan anasayaat. Mariknak! nagaduka ngayon bagamon. Mala. Nagluto kan. Mabisinak. Na, kunak man no birthday tinapanan nyo. Kita man tatalagang ul-ul-bodanak. Ay, buwan gaya pa niya. Kwa, saan ako namangan? Ay na, nabsuga gaya. Anyo? Day, si Kamot ti masabat ko, Baugs. Ha? Awan tata. Ay, kitam kay di day tadalan mo tanay nakaisem kamulatan na magmag agsil-sil paon. Ha? Siguro nakatitiks mo niya. Kwa, awan tata. Sigurado ka? Mamukon ti style mo. Iswa di nakulbudan. Mapangkapay lang kag subsubli akon. Hindi tatamay. Kay, asinaw ti katitiks mo. Awan, tata. Palipas oras lang. Di makunak, Bogs, ha? Kapag mga liwa ka, mag-ingat ka lang ako na dagiti Tagalog. Ha? Awan, tata. Sigurado day ka. Ne, Rabina, apay anak kapilas ka. Papanan nyo manan. Ada papanan mi bakit? Anya kalaki din aya. Imbes amapan ka agsapol iti panggedam, day tamot ag bulbulakbol tar aramidam. Di ka kumamaitultulad kin ni Dino. Ngami ni Dino, awan pamilyana apakpakanin na. Mangan manwan no saan, okay laang. Ngam sika, adda talo nga anak mo amang namnamakan ka. Kas ka mo labaron, rumwar ka iti anyaman nga oras akayat mo. Oray makitkitam nga ado ti maobra dito'y balay. Rumwar kalata, naimbag kumamat, no pagsayaatan ti papanam. Kapag sayatan mo ti papanak. Anya, ibagam man nga rod no anya dayta. Manaktak ka itipag na. Ibagak to, inton makaawidak. Anya? Day, si kamot gayam ti masabat ka, anak ka. Nanang. Nakasukat ka maut. Papanamanan ka trumabein. Kwa, hijay, ayanda, pare Dino. Anya? Ha? Apay, mapan kayo manan ijay ilay. Saan? Anya, kay laki. Ay na, Bogs. Basta da kayo kinidino tagkadwa. Tila pa kadandanunan nyo. Kan tila maararamid mo ang masursurom kan kwa na. Nanang mo. Agawid kayo. Tani, inak mo tayo. Sigurado nga, ura yun, Dino. Sigurado ka? Asaan ang maamuan ni baka mo ti papananda, paray? Saan? Maamuan na lang, ibagam. Anya? Gaway. Awan amo di bakat ko, may papan iti papananta. Nang runa, iti may papan kada kami ka ni Barbie. Ay, indasayat ano kasta. Mala, mapanta nga ruday. Sigurado nga gurura yun nagiti chicks ta, paray. Agyaman na, kiti pa ng sarungkar mo kanya ka. Amanan niya man na. Sige, akit dimit. Basta parakin ka. No problem. Agyaman nak no kasta. Ayun gayam. Anya jay ko nam itay. Mapan kayo pa'y kinidino ijay ba? Awan, mabit kami lang. Agaw awis ngamin ni pare Dino. Di ka madanagan. Tapara kanyak.
Si ka lang ti babae nga ayatay. Di kami uminom ijay. Nasayat nga rod no kasta. Umawag kan to nga rod Wano ag-text ka no nakaawid ka yun. Ay, sos. Nabaratag na, pare. Pero nakasla, di na kabalan agad. Ada nag-text. Ha? Sigurado ni Barbie. Damagan na noon. Nakaamit na. Sa dinotiayan mo. Wala naman. Ah. Ay, Ay, sos. good. Ibaga manakawid na. Tapno awanti ato asa o, pare. Sige. Nakaawid kami, my loves. Don't worry. I love you. Oh, reply ako. Bilibak mo titiday chicks mo pare. Isakit na kamay. Wala. Lasing ni Barbie. Ha? Awan mo ako nak. Ngayon malak sila na pintas. Nasingkot pa. Mariknak nga ayayatan na pare. Ay, nagkasat ka. Iso na lang, malas mo, Mike. No, mamon ni bagat mo, pare. Iso alala nga, mga ilimad, pare. Nasaya at ta nakaawid ka pa'y. Sika alalaki. Sige man bakit? Nagawid na ka lang aron ko. Ako ngit ka pa lang. Uray saan kan amangan. Amok anabsog ka iti babae ijay napanam. Ala, ingkakat maturugan. Nubigat tanto nga agsarita iti nalapat. Sige talaga bakit? Di nak-awag-awagan iti bakit ko nak. Amangan noan niya pa iti maaramid ko kan ka. Sige, matulog ako bakit? Good night. Isumatla ka na yun kaarumar. Tagayang adda babae akasin sinarak mo salbog ka. Anay ko. Anya ti bagbagamon? Oh, daytoy. Kitaom daytoy. Tapno ammom narong send ka idirabi. Siguro, text mo kumaday ta iti babaem ngam siyak tinakaisendam. Ha? Agasam, Barbie gayam tinagan na. Awanan kay tibain. Awan lang aruden ti serserbim dito'y balay. Maaramid mo pa'y lang ti agbabae. Akwa, bakit? Akwa. No agbabae ka, lalaingam ti agilimad. Saan atay marorong sent ka? Dapay pa ay labiom iti babaem. Idinto tawan sidaan dagiti anak mo. Ha? Apay, di ka mabain? Ha? Nagpuskol tarupam anagawid pa'y lang dito balay. Di kakit umyan ijay ayan ti babaem. Ay na, napunuan akong kulaktumat. Basit langan. Makaammo ka. Nudyak malapdan ti bagek. Talaga aput dak dayta. Put dak! Anya manunday ti text mo, ha? Apay nga, gungungot ka manan? Kita umanday to'y text mo kanyak. Kumain ka na ba, Barbie? Ha? Agasam day tang aramid mo. Talaga pagpungpung tutan na. Akwa, bakit? Pasensya ka na. Pangasim. Ibatam na taig mo ako tsilyaw. Ibatak lang day to'y numaputad ko day ta. Bakit? Bakit pagsaritaan ta na ito? Wan. Aklunak anarong sendak. No ti panagkunam kat bareng-bareng lang day jay. Nagbidot ka. Imparupam kanyak nga asawam amaagak. Ay, unay kan. Ala, amin akawas mo. Ala, agtalaw kan. No di mo kaya ti agbyag ngawan mabagbagim. Ta talaga apot dakday ka. Ah.
Anya? Naamuan ni bakit mo, pare? Uwan pare. Jakmat nasiputan na narong sinda gayam. Imbis atext ko ni Barbay, naisin ko kun kuana. Ay, sos, day tanti bagbagak idiking ka. Anaskin anasipod ka, pare. Sapay nakabot-butang ni bakit mo. Ay, kastaon iti pungtot na kanya. Nakuna na pa, jak pumanaw ko, put din na ti magbagbagek. Anya, ay awanan ati pang chicks mo, no bilang laang, pare. Ay una, No ag-chicks ka nga main, numero 1 at tandaanam. Saan ka marurungsin, pare? Nga main, iti day tapay lang nga banag, ay matiklo ka na. Awanan ti laban mo. Kasano itan? Saan mo na masarungkaran ni Barbay? talaga saan ay. Hey, Ngamin naalam mo ni bakit ko tinambor na iti cellphone. Na i-text na ko ni Barbay nga da asawa. anya. Uwan pare, iso jak kaya tayo. Ay na, husto lang daytaan narong sent ka. Nanang. No sa nagapoy ti daytarong sen. Awan pa'y panggap mo ngagbalbalay. Agasam, iso lagayam dayta ti makagapaw nga agkarasubli kayo kinidinoy jay ilay. Gapoy ti babae. Ni nanang may Anya ni nanang mat nga bagbagam. Katpud no mag ti bagbagak. Imbes at ti oras nga ipaay mo iti babae. Kat ipaay mo kumay ti pamilyam. Nasaysaya at pay. uwi na nanang. Ay, pangasim, Bogs. Isardang mo na itang haramid mo, tanay. Kasta unay ti pungtok ni Josepa. No di mo kaya't apot din na day tamabagbagim ako na agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.